Ikaduha, no? Ang ikaduha nga yugto mga kaigsunan dinita sa ikaduha nga yugto mga kaigsunan sa gitawag nga sanctification. Mao kini ang ikaduha nga lesson nga atong matun-an mga kaigsunan mao ang positional sanctification, no? O nga kini makita po nato din ang pagpahayag or the declaration, no, diha mga kaigsunan, no, sa gutlo nga ikaw mutuo mga kaigsunan may legal o espirituhanon nga nahitabo dayon mga kaigsunan, no, naay duha ka aspeto, legal nga aspeto o espirituhanon nga panghitabo sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Because diha nga kita nagtuo, ikaw o ako gilain, no, gitawag nga hagiadzo sa Greek, no. Dili ka or kita mahimong balaan pinaagi sa paglihok nga balaan nga mahimo ta magpakabalaan ta, because ingon gani sa atong gibasa, no, diya sa Ephesians chapter 2 verse 8 and 9, no, tungod no sa grasya sa Dios pinaagi sa atong pagtuo kita naluwas, dili pinaagi sa atong mga maayong buhat aron walay makapasigarbo ni ana, no. And also diha, no, makita nato diha nga sa book of Acts, no, nag-ingon diha nga may tungod kang Lydia, no, another story diha sa Acts chapter 16 verse 14 nga giablihan sa Ginoo ang iyang kasing-kasing, no, aron makabarog diha ang mga butang nga gisulti ni Apostol Pablo, giablihan sa Dios ang kasing-kasing ni Lydia mga kaigsunan, no, because ang kamatuoran, no, ingon diha no nga sa Romans chapter 3 verse 25 to 26, no, mabasa pud nato diha, no, gipasabot ni Pablo nga ang Dios mao ang nagpakamatarong, no, o gilain kita niya, no, o gitabunan ang atong mga sala, no, kagahapon, the past, no, and the present and the future sin, no, pinaagi kang Kristo, gipasaylo sa Dios ang atong mga sala mga kaigsunan. Mo kana nga ang pinaka-importante nato diha nga matun-an dinhi sa gitawag nga positional nga sanctification or ang pagdeklara kanato nga pagiging anak sa Dios, sa diha nga kita nagtuo diha nga ang balaan, no,